Pakapunday? Maman? Si ate. Tandok mo sila ang mga higa. Ayo. Ha? Ngaon nami guys. Bukan nami. Tara guys. Nilayo ah. Pili naman. Naman nilayuak. Ikaw bitaw ko nanilaga. Nilayuak ko no. Nagmukan na to sa nilayuak. Nili ko lang ka trekking buri mo iro agad. Ano ko? Yang ko lang ko. Ringot mo. Nilauya guys. Kaya para Ringot ko. maka paniud to ta. Si Auntie Mercy nagluto na ni guys. Una na may gaon kay unya pa to si Mami. Bawag silihin ang harang mo na. Nagkuhan pa to si Mami. Nagunsa niya. Ngumpra pa to siya sa mga kuan niya. Lutuuno niya. Ganda magbuta lang mga itong ulog. Pista gid guys. Happy pista gid. Basta namin dali naman yan guys. Binlan na namo to siya sa kuan. Binlan na namo to siya sa nilayua. Ang tigumar na ko ibaw mo iro ko. Ano sabaw. Pawala sa kuan. Kubiling. Kubiling. Ang uber. No? Ay na diyan. Yutot ang tanan guys. Yutot ang tanan. Wala na yan.
Ay, gunaw na. Pinakapuntaan mo gunaw. Kalaya, tarawin na ka. Ito, dahil video may mo dan. Ano ka, Bing? Meron ko. Nabing. Ako kay tagnganga na. Di ba na kaon? Nahuman nami og paniod to nya mga tumilaing kumiloy kay mamista mi radto kay pista naman karon kay disperas naman. Sana te. Ang akong gihumba unya na to nagtiwason sa kuan hapon. Ah, bing bing. O, di na bing. Adto sa mi dadto guys kay basi na ilang sinugba. na ilang sinugba bisan kay human nagkaon. Mangita pag sinugba. Init kayo diri oh. Pamista mi. Laura gamay. Hi. Wala sakit sa bata, guys. Hi. Muni bata ni ko? Muni magwa nga iya bata? Kit kayo ang bata, guys. Unsay mo ngalan? Ha? Unsay mo ngalan? Wala pa kayong bata. Unsay mo ngalan? Ha? Yen? Di mo, unsay mo ngalan? Wala pa kayo. Wala. Cute eh. Cute eh. Ano sa man si Korean agkadlok na mahinon ni sa tao. Unsa day ni siya naudlo na maguro ni nga bata kini ah. Agkaudlo na ka kay gadlok ka sa tao? Naman tawag ka sa bata mo. Ha? Tawag ka sa bata. Una-unaan lang ang bata o dili ka uwaw. Dili ka uwaw ang bata. Man ni kakapoy sa bukid guys kung mamista no. Na binagdistansya ang balay, nabusog na ka. Nya adto na sa kasalain balay. Kapoy ang baklay, na binag-init kayo. Di na ta magkaon dito mo nalipit ka dito. Ay na marites giday ni. Marites giday ni nagpakita lang ginapaila lang gini siya pagka marites. May day ni gi kuan ni sa kuan Marites Award. Nice light there. Oh, binabari. Marites Award. Mamista mi guys, sila ni Joy Joy Vlog. Magisi na. Nay paniud to diha kay wa pa mi paniud to. Pamista mi guys, pamista. Manura lugar gani. Dani si ate. Ah, Sinugba. Una. to na, mo pa naglakaw? Si. Taod na. Taod na. Muni na kai. Kamulo pa sila. Kuan guys. Ihaw. Yawa mo dana. Pagkabuanon, ajom. Ya ano man lagi mo dito? Pagibiyaan man ni mo sila din ah. Na, gulay da sila Mario. Mario pa? Bibiyaan naman lagi mo dito si Elwin. Hiro kung saan si Mario. Diyan Mario. Hanga kay pangos. Pila ka ba kanyo ihaw di ay? Dua. Go sa olba. Ngay litson ana. Oy litson. Oy litson puro na matada. Sama na among tawdan ha. Guys, mamunguha sila sa butong. Mag-uban-uban ta kay mag-video ta. Si Loy-Loy ang mag-ipo sa butong.
Na. Magkuha tala ni guys. O kani bitaw siya guys kay kuha ni siya kana ang para ni siya sa kanang pwede ni siya ipalina sa Baboy. kana ang bata nga agsawan-sawanon bitaw na manguha tara ni ya kanang hilak-hilak pod ang bata. Uni akong ginapalina sa una sa ila. Labi na kanang aghilak-hilak kanang agsawan-sawanon bitaw kanang agkakurat-kurat. Naa din hidaghan humot ni siya nga sagbot guys. Di lagi nagkabaroon. Ambal lagi ada. Na mga laya na. Mo ni mga palina sa kuha mo. Venus ni Koreana sa una kay hilak kay ning Koreana. I love you. I love you too. I hate you, ma. I hate you too. I miss you, ma. I miss you too. May yung ginawa ni guys. Ay, namu ka man. Nandiyan mo pa nung yung lure ka man na miss ka na. Trabaho ko na ba ito? Apay ko na. Inom daw may grid horse. Hey, singsaw ka ng palina sa bata baka na agsawan-sawan nun. Mabuklat ako labot eh. Buslot may ginay mo lubot ah din nag-agi mong Sulpan mo. itat. Ihi, kuno ihi. Taguan na. Agpangutang ta sa red horse diri guys. Wapo lagi kay kuha na si Misil. Guwapa ba kadaan? Ay na. Pangutang tag kuan ni. Pangutang tag mainom. Kay patay kuan ato sa utangon gud puron. Guys, mandisco mi ni Koreana onya. Magsayaw sa siya karon sa dance move ni Uhahay. Sige. Tarunga. Ayuhan. Ay iat. Tarunga ba? Sige. Tarunga. Kanang laki nga moves. Ikaw naman din. Tambok. Ikaw gani kay ako tambok ko. Isa ko na. Sige. Yayo ha. Kanang energetic. Unsa man mura man nag Ikaw naman din. Di ko kabalo gani ka. Amo kay ka. Kanang energetic kayo ba? Di. Kanang energetic kayo. Sige. Katong pinaana din ang kamuto pina. Oh, pinaana ba ito? Oh, nya ana din no. Finger man to ah. Ya. Tarunga ba? Gi kaysa lang. Last na lang. Oh, basta kay tarunga na energetic kay ba? Kaon na sad ni guys. Pista gid ni. Pista gid keb. Kaon na mi kaganiha, kaon na sad. Ali na korpas mo gyud. Ale na te. Anda guys, sinugba. Bati pa na sila diya. Sinugba diha, kaunta. Tiyaw-tiyaw pa niya. Tapi apa ni kuno ingon si Joy Joy. Bitaw. Oh. Naglauya man ni ganina sa bawra ang maaw. Wa na inom. Naglauya ka, nagkaon mo dito ilan ni kuno? Dursi. Ilan ni ate ba? Ay naglauya bisan mi dagto na. Aglaag lagi mi dani kay aron nasa atong video ba. Mao. Bitaw. Siya sige Pista biya. bitaw. Di. May plato lingo. Saura ko na siya. Nagkaon na may dana te.
Ikaw, madam. Sige na, human ako. Ali na, Madam Joy. Madam Joy. Madam, di ay. Human na. Hinaya lang na, di, Madam. Ikaduhan na ni Kabalay. Ikaduha na balay. Mm. Ikaduha balay. Parang atay-atay. Tuluhon pa ni namo, tuluhon. Lamin ng atay-atay, guro. Lumay na lang. Kasi atay-atay. Ali, ali, ti. Man, ami. Man, may ganiya pagkaon kay kami. Rabi, nagkamras-kamras ko dani. Halang ka. O, video na rin ko gamay. Ikaw ra pang lutuin ko? Abangan ra. Nagagpo sa langkay. Hagdide kag baligag ridor sa ni dayte? Na, kung na, kita ko kayo ko na, wali ako angkat, trabaning ako. Nya, Ay, imbes kay sayang mang kumprahon ng taging din. Na. ako eh. Wa ka nakaangkat dito ilan ni Kuanda eh? Wala, kung ang ako, kana ang dagway. May panulaya. Tati nga agpakwan sa ate. Wa pa kwan gani na, wala ko makangkat ka. Na basig ko kambing. Uy, basig ko tangon pag ikabalik ng punan. Impas na ya. Dili basta angkat ay lang gidi pa utang. Lagi daw. Ay. Kung na baya 5-5 da. Yes. Dan Ay, ala mga bing. pagbuang ka sa redoors man kay ngano. Naikuan kanang naa na yung mga kandidato. Di ba? Ito na ba yato nagbuhat dito itan? Ay, na, Wait, kada ko ba yung itan din? Usa man na ang itan. Luto sila guys para sa kuan. Ano Panihapon. ang karnida? wala. Sa nuli na. Nuli na alaban. Hindi nga pap. Alabada. Lolita. Yeah, sakto gini nga pamista guys. Panagana kini akong Tagaan ni sa BH ni tate. Salamat. Bayaw kay namasay kuano. Salamat, na may grasya nga nag-abot sa mo. Salamat dani sa BH. Lagi pagbalik. Oh. Balik na may umakay ag luto mo di ag kuan ko di ay ni ate. Agaga. Kambalik may bisan. Na ag aglapos kami dito sa ilang mama tate engko. Ay na busog na kay Mikay. Yang aja bukan kang lakaw namin. Wa nay kabutangan. Dugo pa man sad. Wa nay kabutangan. Uy, dugo pa man sad dalanganin og karon ba. Igo isistura sa mo diha kay ag luto sa ta. Uy, pag Tati salamat ano tati. Oh, balik na may ugma. Puhon, salamat kayo. Ano na me? di naman mo kaon na. Salamat sa ning diit. Salamat sa naganin mo din eh. Balik ra yung mate. Lauban ka na mo. Nagkabiit na guys. Mo pa nagkaon, mo pa nagkabiit. Unsa sa? Unsa? Mo pa nagkaon, mo pa nagkaon. Mo pa kuno nagkaon, mo pa nang BH. Hala. Nakadala lagi ka garni. Ha? Naunsa ka? Hala. May ideya ni siya papamistahon guys kay pakalbit-bit man oh. Buhi ging nabili dani. Wa gid buhi ang pamilya dani guys. Permi. Yun sa man nimo gipangayo nimo? Yatagan ka. Ha? Yatagan. Gihatagan o gipangayo? Yatagan. Ba man na nimo gluga ka imong ha? Di man style ni yang short pan guys. Gikan man ni sa kuan. Oh. Style ni yang short pan. Di na ning tawagon nga Koreana. Boy. Ngano ni siyang na boy? Rich boy.
Rich boy ka na. Sikat dia na karon siya guys kay muna yung pinilo sa bukid. Pang-ilo. Nag-shortcut rami pag-agi. Si Koreana among guide sa dalan. Ay, dera nga gianan. Kapamista pala kita pero bukad sa datong ilong. Mupay bukad padaan. Samot gid ka bukad. Wa naman mi balik eh. Ni Rimon nag-una-una na maglayas. Baklay. Tulo ging singot guys. Pati bugan gisingot. Ha? Akaw na ba? Ha? Itong naturo ang naglakad sa mga. Gilakag ka sa turo? Itong naturo. Ano? Si Gerald, ug Manuel, ug Miggy. Buti ka mo. Aga. Abot na. Andito ka, wa ka naglaktod nga. Layo pa kayo. Wa may Mana pa siguro. Wa may bunga sa biyabas. Wala man. Na. Layo pa kayo kung wala mi nag-shortcut. Nainit pa gyud. Ambot ba ni Koreana? Sige ra man nagreklamo. Dagan-dagan ko kay. Ha? Wa pa ga. Ambot asa? Tapos mga kanila. Wa man. Ato sila lami. Wala man. Di ana may diri guys. Nya mo ni mga ganap diri. Muni ilang Nagkaon na mali. muni ilang washer nya nasuko na kag Wala ko nagkaon. Gi. Kunan siya oh. Wala ko gilawiya. Abot na ni mga aw sila. Naniod to sila. Naniod to sila guys. Yangos lagi ka. Baklaya ka na. Aileen. Kaya na magiging ko rin sari mag-live ni. Samok-samok. Kamu sa kabot? Karon mi na rin, di kan mi alai. Ah, Ato pa mi lunis nga to mo dinik takurong. Sultan ko dagat. suroy-suroy day mo. Dati ko gato na discuss sa ko. May mali pagka anak sa among restaurant tungod sa akong kakapoy ba natumubak ko. Maigo ko sa ingon ani. Siguro to ako kani gitabangan ko dito sa kanang lodge among gipuy-an. Gis naman mis gabi na Napa gyud oh, wa pa nawala. lagi. Ahak. Dito sa gawas. Asam na si Kuan. Ari mo ni Malilin. Ano maligi ka? Naam gani ka. Wala man lagi yung driver lagi, ikaw na naman lagi. Ano sa'yo sa ganin mo? Ang baklaya. Atay sa kana ah. Di, baklaya gani ko ba? Talaga ko nimo itsura ha? Kapoy kayo? Baka ka baklaya mo siya. Bakla igikan di sa likod. Ha? Ako niya ginya na yung ting anak ganina nga kaon sa ako sa mama nay. Pwede to ka to sa balay. Uy, panangid na ko niya, din nagamit og motor ko, ano ka? Nag-ato sa dito, nya kinagwat-wat pa man mi dito sa kuan. Unya ka nagtagay-tagay mo sa Naisa balay. nga, balikan tara ka ma. Naman siya. Ha? Ano siya? Agato sa kuno kadyo siya Ilarino. Dino. Rino ba nga toy Ay hurada. sad kasuko diha. Sa ato sa kadyo Ilarino ma balikan tara ka. Nga tigi imo naman ti ali ko gigon diha sa imo mga kon. Ako na naong data na mga Sige dili na imo na. Naniod ko sila diri guys. Naniod. Ikaw na usta. Oh, gikan man mi dito. Now, Namista. pa sila ni
Dito sa igsoon ni mama. Oh, na-miss kami dito. Kamu mayamiya. O dito pupugikan sa ila balay. Oo, lagi. Siya na mo, diapit to siya. Good! Oh. Mana? Bukan sinungalan, gana na punta ka to siya nagkugas sa plato. Kiskisa na to ni Kuko de. Pamuang mo! Pamuwang mo. Pamuang mo karon! Nagkaon na ka? Lagi binlan tukuan. Oh, gibindi sa. Din kaya kung silipin dyan de. Kaya sulod ko sa nila akong BH de. Grabe akong pamista uy. Ka-BH din ko. Dito sa mong giatuan nga balay. Grabe kasingot guys. Kapoy kayo baklay. Play lagi mo. Hindi mo yun nag-dinner sa gata yung hindi mo lang balik. Kami rin nagdandan niya dito. Huwag mas charger de. Diyan dyan. Saan lagi mo karne oh? May solution. Ah, siya nagdala. Balik. Basta nila, dati yung plato may. So, direct. Nangabot-abot na guys. Aman si Papa Edi. Nya mo ni ilang mga ganap diri ah. Ito man ang aday. Ni? Oh. Lambi di. La utak man lagi ni kisan dala. Sibuk sa media. Kasi naman. Kamay lang mo dyan. Gawas na diya ka. Ay, Jim. Ni adi-adi mga sapatos ni. Gawas na diya, gawas. Ide sa nito lang yung sing. Saan nila to sing mo rin? Saan siya nasari? Nagdugang, butang sa pandi. Ice. Ganun di pang plaster ang ilang mga Kita. Iduot pa lang. Isang dig diri or. Di mga pabugan diri. Urot na mamalili. ha? Pagi ako dito. Isa man nagdala na ng buko pa eh. Wala. Ni Papa Ede. Lasa lang. Wala, nagkuha na ni Raymond. Aman si Rimon. Ano sa may kuha? Kuwasa ko nung nasa box. Wala na gani diya. Kano sa yung box niya, balin sa mo. Karne? Oo. Oh, yan ang gikuha. Ay, ayaw na dahil lang kay gikuha na din niya. Aman siya. Aman. Nakabiits na si Raymond guys. Nakabiits ko. Nakabiits po si Raymond. Daghana na mo karne oy. Nya diya sila din hiyo. Oh. Nya ato lugar ba? Nagpinit na sila tubig. Para ilapwa. Kaligo na doy. Doy, kaligo na. Si Doy Doy dari siguro ang ihaw nila ba? May ni si Doy Doy kay tambukan. Tambukan, grabe kay kakuan sad hangin kayo. Magbutam ka magsiin na gamay kay para ang kalayo di magkuan. Tabangan nila og kuan guys kanaan. Kuan kay para makakuan na ang sani makaihaw na sila sa baboy kay daghan na silang bisita. Kanay isa ka kuan ilang bisita sa kailtre. Nay taga alai unya naapoy ang kuan kana ang igsuon ni Papa nga gikan sa Cebu si Papa Edi. Pero wala na ko nabti danhi kay tuan naglaag po dai sila uban si Papa nagadto dito sa silingan. Iyar ang asawa danhi ang naa. Kay si Papa Edi naglaag pa. Laglaag. Oh, niabot si Kalita danhi. Galaglaag. Kamiyan mi guys. Kamya. Bilin ang asawa. Nagkita sila sa line guys. Ay, yay! Hindi kay kung nayang-yang patadan on juta niya. Di naman niya. Magkasiksi ko be, agiyo dahil na ako, agiyo dahil na ako. Ang iya, uyo sa parang sus, ganyan yung ingka aglakaw, lupik pa dilaga. Suman di ay palupig di ay. Ay, di pa lupi ko yun. Ala na. Nalingkod-lingkod sila dani lantaw sa vlog ni Mother. Yeah. Di ana ilang unsa man ni gibawis ni nila. Guys, Ana sila gibawis si Jinjin ila nang gipangkuan. Nindot siya tino. Nindot ilang giveaways Asa may pinalit nila? Ambot ka pinalit Hindi mo.
di murag pinalit ra ni nila kay. Maninoy na taganan. Hala, unom ra kabuk maninoy maninay siguro. Wanay ato. Ay na apil. Wanay ato pagkasal na ta atro ka. Tama nakasal sa mo sa mari yun. Sabi? Oh, Dasa ikaw mas wedding. mga waswidi. Ako, fiesta, yan pa na mo Tapos tagya Ay ako isa mas wedding gid sa December. December. Oh, nya dito ra pagin sa ila, mahay kay sila kay dito ra man sa ubos. Valentine's Day. Kay Nakasal na mo ini mo ba na? Wala ko ko una ba na. Ay mo ba? mahay sila kay dito ra man sa ubos nga nagpakasal. Oh. Kay di naman to agirestro akong bata kung di may makasal. Ama o di. Kay naa na may gi-promise dito Aka sa magwangan nimo si Raymond man no. ikaduha na siya kay namatay bata nga namatay. Pande kali. Ha? Pande. Namatyan ba kung bata no? Na kini si Cyril kay aw kato kana palagi si Raymond nga among giparestro naa naman may gipirmahan dito sa kuan. Na og dili man kasal dili nila isunod sa apelyido. Di mo tong nya nasundan pag ni si Saysay. Nasaan na mo to pagrestro? Naa na may gipirmahan sa kan Raymond. Saan na lang to kang Saysay? Ay kinahanglan jud direct kontra. Oo. Di mo tong Stricto sa una. pakasal Taon ta. na no. Oo. Ako na ko mga bata na lang ako girestro pag kasal na gid namo. Ay gani na inyo kay anak akan ay akong gilakaw di ay. Sama na nga ang akong female na imo mangil. Dagang grabe kay gas. Dakong gasto. Grabe 30. Abogado. Tawin na ako sila nga ayaw na pagmahay-mahay kay Manila, ang pagkasal ang tanan kay para sa mga bata, maplastar ang mga bata. Ay, di naman ni dalaga nga kuan di. Kasal na ni siya nga kuan mo. Onya. Walay mahaya. Kuan lang sa koy ako, Lin. Sa amo, Lin, ah. Condition na. Gikasal mi sa February 14. Gibunyagan ang akong anak nga tulo ka buk sa February 14 lagi hapon. Unya pila ka buk ang akong pare. Tulo ka buk, ikaw pat ang akong bana. Nang akong mare, tulo sa kabuk, ikaw pat sa ko. Libog ang pare asa ba tinodan nga magtiayon. Kay upat magkabuk ba, upat kabuk laki. Ay, ba na lang ko naging sa Kamahay sila dato sa kung kasal. Wala ko nag-tiktok sa pare. Ay na lang libog ba. Kami ang bana. Bendisyon. Oo, maog yun. Nga agdaghan ang anak niya wala patay kuan sa pare di. Matong pakasal nga dali-dali ah. Ikaw siguro nito. Saging kabira pa. Saging na. Ya to silang i-check diri balik. Saging anak niya. I-check na to sila balik diri ah. Unsa man ni ari mo no ipanulod ra na sa sako Ginoo ko daw ipang kuan kay ka. Lain mo. Dubong kaniyo. Sa litsonon. Kaniyo, dubong. Itos no una na siya. Kaya ka to. Ang mga bata nakapanag-iyag sa kyanan. Na sila bisita ni Papa, isa ka kuan taga-alai. Nga naman. Ha? Ha? Ko dagat kanilin. Ugma na tayo pangaligo sa dagat sa birthday ni Bintoy. Sige na. Ay, Jadot kay ugma na tayo kaligo sa dagat sa birthday ni Bintoy. balitak ka dali kimpit. Balitak ko Ha? balitak kimpit. Aman inyong mga kimpit di ay. Kung wala Atong hinatag ni Ma'am, asa man to daghan man kay to ah. bang wala ni Mimi. Na wala pagid na ko. Wala pagid na nako ana. Wala na nanganghid.